Hello mga kapisngi! Good morning niyang side! Nagipagaw na tani, nag-concert, mangudda ba? So, going mi karon guys sa Agriya, Ameria siya. So, nangaligo mi diri og swimming pool. Kaya ang akong pinsan naman siya kaila homeowner, nananghid lang siya. So, kitagaan mi og gate pass. So, on the way na siya guys. Mo ni agianan guys sa Ameria guys. Ang mga houses diri guys, tindot kaayo and only siya sa Tadeco kay Florendo guys. O diba? Tapos ang ilang clubhouse guys, kay ganahan kay ko kay very clean kaayo, lindot jud kaayo, syalan jud kaayo ang nangamuyo diri ay lindot kay mga unit. O diba? Hapit na mi maabot sa clubhouse guys, kay mga ligo lang man mi swimming pool guys. O diba? See that? Lindot pa jud kay hinlo, balik-balik ko no. So naabot na mi guys. Mao na akong Franny. Hi Bon. Welcome to my wala may mga kwarta. Hi. Wala kay kwarta o kay wala kwarta ang mga kwan. Siguro kay kwarta. Hi, bye. Uy, makita akong bisong. Ay, bitindog ang bisong. So, mao na ko mga high school friendship guys. Mao na view sa paggabi na guys. So, lindot kaayo, lami kay among salong-salong, bahalag di ko kabalo mo langoy. Thank you.